Panagbo sa gagabion. O kabugnaw sa daplin sa baybayon. Samtang ikaw naghinuktok. Kay kiniragyod ang imong tagdon. Nadungog nimo ang hungihong sa hangin. Ug ang hinay nga tingog sa balod aning daplin. Mayong gabi sa tanan mga ka-people. People of Oroqueta, live shout out. Live shout out purely lumayagan inyong makita rong gabi una. Og madunggan ninyo ang ako ang tingog og ni Ati Tata nga namaligya karon. Pila daw ang kilo Ati Tata? 250. 250. Oras hapit na mag alas 7. Di kita ani mo uli og di gyud masudlan ang atong mga balde. Dire sa Oroqueta may panglumyagan gitagbo samtang ikaw gabakho. May panglumyagan kay gimahal ikaw higura kang gimong hangal. Mayong gabi sa tanan people of Oroqueta. Live ta karon kauban ako ang mga preskong lumayagan nga atong gitagbo karon. For only 250 pesos. Only daw, char. Mahal na din. Sa una, Jis na gid ang tuhog. Ano sa experience niyo og lumayagan sa una ka people? Ako itong experience sa una ka people kay kanang gituhog siya og kanang bitong sa Lokay. Silhig sa Lokay. Hindi ko ma gituhog ana. 250 ang kilo. Ano sa purpose sa piso? Anong na piso ana? Ganun na piso. Kita ta. Sila pa paswerte. Paswerte na. Sige, pamalit na mo mga ka-people while having our shout out from Kuwait. Shout out to Loreville Pareho. Shout out to Raymart Biradjo. Hi kay Sotifani Jain Ajin Jacobo. Wow kalami. Gagimok-gimok pa. Rayana El mula to pila ang kilo sir. 250. Ma'am Loreville Pareho, may gabi to Raymart Piradjo, may gabi nyo diha, 250 re kilo. Nag-vlog. Live gini, di gini vlog. Kamayra? Gamay ra jud kay gikan bulan po karon no. Gikan bipod ga bulan nun ba? Kuha ang sinsilyo. Na kuha na siya pampachar na siya. Pampa og si Ate Tata. Pampaswerte. Pila kilo de sa lumiyagan? 250. Sa merkado. Kay 200. Para magkato na mga Balit sa financer. Shout out sa tanan nga ng Lantaw from Cagayan de Oro to Sir Alvin Gapol from CDO. Shout out niyo dia sir. Mayong gabi sa tanan mga viewers. Live ta karon na maligya na tag lumiyagan na pod. Roses Marian, shout out to Raymart Biradjo, Aquarius. Given shout out to you. To Rain Dinorog, to Loreville Pareho, shout out. Ang kilo 250. Dalami ni siya. Tawa. Dagan-dagan ang blood niya. Shout out to John Bernido. Shout out to Tiffany Jane Jacobo. Wow, kalami. Gimok-gimok pa. Watching from Kuwait, Ma'am Loribel Pareho. From Mubud City, shout out to Raymart Piradjo. Ano sa experience ninyo sa una ka-people sa lumayagan? Ako itong naapsan ani, nakaapas pa ko sa tagpiso ang isa. Then napoy na akong naapsan sa una nga ang balik 10 pesos, 9 kabuok ang sulod. Napoy 9, napoy 8. Dayon napoy katong tuhog-tuhog system. Karon labi no 250 na. O kana tukog lagi tukog ba sa Lokay? O tukog sa Lokay. Shout out kang Rilin Vicente taga Bunga, gwapa kayo from Shara May Fuentes Padilla. Mayo pa ang lumiyagan kay gagimok-gimok pa. Shout out to Jelin Tizon Pirocho Edwin Jr. Humawid Sigora, shout out Alvin Gapol to Leslie Gomez. Ubay-ubay man pong nag-view sa ato ang page kato no. Shout out ninyo diha. Greetings from Lumayagan. Lumayagan. Greet sila ninyo.
shout out. Gituho ko niya siya agad lumiyagan. Mao dyan ako namatakan. From Saudi si Ma'am Nel Barba, shout out. To Gray Zion, shout out po. Yes, mayang gabiin yung tanan na ata diri karon na nagbukta og lumayagan. Islipriya, gaya ron. Daghan ang mag-display karon mga people. Kanilang yun siya titata mo early birds. Mga ka-peoples ni. Dagan-dagan ang kuan niya. Kanahan ko maglantaw sa iyang blood nga gadagandagan. From Riyadh, shout out Sir Dennis. From Mia Lim Jimenez, Jan Mark Kabasag, shout out. Shout out to Maria Teresa Agatinto. To Sir Alvin Gapol, may gabihin nyo diha, sir. Live taron featuring Lumayagan. Miyagan. Miyagan. Adobo nila, may kining adobo. Ma'am Maria Teresa Agatinto, shout out. To Valerie Jasolin, Sir Park Lee, John Mark Banga, shout out. Sayo Jod, Jodak, sayo taron kay Mount Danta. Na sayo Jod managbo. Miyagan. Sure jud ko ang mga taga-Oroquita tong gabi una manggikilaw yun. Kaya dito po sa plaza na po yung mga nanggilinya. Miyagan. Miyagan. Shout out to J. Marie G, to Miami Vice Walker. Shout out to Ivan Filjon Palanas, pilay kilo. 250 lamang. Char lamang. Ngano ba ito na titata? Anong mahal man ang lumiyagan titata? At nawa kung maritag merkado. Pilay kilo, ma'am. 300 lang. 100 lang. Lang ano lang niya. Miyaga, sir. Lang ha. Lang daw lang na lang bitaw. Purely lumayagan na jud nyo makita atong gabi una ka people. Shout out William Gomez. To Aubrey Salvino, shout out. To Yen RPP to. Bitaw no, Ma'am So Tiffany Jen Jacobo 25 ra gyud ng tuhog. Akong namataan gyud aning lumayagan sa una. Atog yung tuhog-tuhog nga napulo kabuk ang dili na napulo. Tagjis ang tuhog dayon 8 kabuk sulod. Then napagay time nga alas 11 sa gabi managbo mi sa dagatan. Kay mo man na sito dungguanan sa una ug napo diri sa lubok. Pero karon naka-display na gid siya sa mga roads na to diri dapit sa Kanubay, sa Lubok ug sa atong City Plaza. Grabe presko kayo jud. Shout out to J. Marcolal Hook. To Zia Marie, na-remind ko ni Patrick Jan Balustri. 250 lamang, Ivan Palanas. Ingon mas at itata ilamang. Mareklamo ginato nga ka-people na ni tata kay mahal daw lumiyagan. Shout out na Kaleso, Lumahang, shout out. Dollar po kaya lumiyagan diya, imbes diya ang lumiyagan nga daghan. Lagi Sir Roy, ngano man ano? Unsa may explanation ka na tata, anong mahal mo nang lumiyagan? Bulan nun, nagagmay kuha. Oo. Kagabi 300, ang display karon 250 na po. Kagabi 300 and Karon 250. display ka lang to 50. Ugma na mo 350 na po na. Alit mo dito no. Ay halagi kumpra tanan ditong dito. Dollar. So kumukahan kag lumiyagan dato ka. Bitaw ang tinod mga ka-people, kumukahan jud kag lumiyagan igo-igo yung kwarta andama kay na. Ang presyo ka pips. Ma'am, miyagan ma'am. Wala may veterano si Re, kuha na siya. Ma'am, 250. Kanang isda nga red o gikog burot Wala ma'am. and sigarilyo. Naay isda diha, Joy Aranas Pasis naa. Di kaya lumiyagan na dyan ito ipakita para ipaibog sa itong mga viewers. Puruton dyan ni ma'am karon. Ay ma'am, may gabi. Yes, naka-live ta diri karon,
dili sa ka Ma'am Titi Tata. Naka-live dito sa People of Oroqueta featuring the Presko nga lumayagan. Shout out Ming Vance Wainada. Kuya po niya ngalan Romela Dona Banyosa. 125. Shout out to Annalyn Sanchez Mantilla Diodos Brill. William Gomez, shout out ya. Yagan, burot. Shout out mga ka-people, ubay-ubay ang mga display og lumiyagan karon. Shout out to Sir Angelo Tijano, to Gigi Faith Abaa. Sayo lagi ta ron, Ma'am G Faith. Sayo ron, sayo. Shout out sa akong pamilya diya sa Matipas, Bakuli and Lumano from Ikaw Wala. Punin na po natin tataan, managhan. Lumiyagan, burot. Gagan natin. 250 ang kilo, sir. 140. For 250 Bigay mo, pesos. sir. Hi to Bella Bell, shout out. Ikaw wala, kayami ba na sir? Nagiyami kay ang kwan jud ani. Adobo gid ang need aning lumayagana. Or kinila or kanang gitawag niyo pinakurat. Kabalo ka na pinakurat eh. Ang pinakurat kanang ito nagbo. Ah dili ta joke kanang itong. Kanang itong imong pakuluan ka people og kanang itong nailoy-a, then tangla, then atsal, then paminta. Pabukalo nimo na sila then butang asin gamay dayon ilunod ang lumiyagan din ilunod po ng sibuyas bombay din haon dayon muna siya kita og pakurat. Ay Ate Mary Rose Ortales, shout out malitag lumiyagan te. William Gomez po maka uwi lang ko din ha kilaw adobo lagi pag kilaw nagdagandagan ang dugo. Shout out to Mar Manyabo Cabural. Oy Mar, shout out te Mar. Ishi Mutia, to Oliver Jane Dimpaso, to Oro City Lin Abuton, 250. Ang sa isang pakitin lamang, no? 250 lamang. Dollar is real, mga ka-people. To Renman, shout out sa mga na-view dia. Hello John, miss you from Ate Mary Rose Ortales. Sige, see you soon. Live takaton ka-people sa Lubok. Abunda ang lumiyagan pero dapat abunda po kag bulsa. Na di ka abunda bulsa na tunga na lang yun or 1/4 na kulangan jud ka people. So nami diri dapit sa pantalan karon ka people. Lumiyagan. Nami diri nagplaster. Shout out. Lumiyagan. Hi mga viewers, shout out sir kay live madiay ka sa ato kilaw adobo lami kay na sir. Gimingaw na kay ko anang lumiyagan from Sir William Gomez. Lumiyagan. Lami jud. Lagi sayo kayo Ma'am Medi dalagan dagan ang nag-display na mo kayo niyang mga banda alas 8 ani alas 9 na bisag mahal man gud ang lumiyagan ka people mahurot lagi hapon. Dagan kay moingon nga mahal mo lumiyagan sur kita mahal mo mahurot lagi. Gabi, Oh. 300 dorot. Urot karon samot o 50. Pinagi time tingin nga butog 400. Katong sige bulan ba? Isang adlaw, pulo ang isa kakuha sa among silingan, ang isa 20, Oo. ang isa 40 ka buok na. Di na kiniluwag, binuok na lang. Napoyuban nga plato-plato. 200 ang plato niya sulod murag 20 ra ka buok so tag 10 teng isa. Lumiyagan, burot. Lumiyagan. Palit ako idol, makauli ko sa Plaridel from Alben Gapol. Yes, pamalit mo lumiyagan kay healthy ni siya. Healthy ni sa mga sakit ang tuhod, high blood ron. Sir Tayuni Joseph is watching. Shout out ni mo dia sir. Ang kilo na to 250 pesos. Kuha ni lumiyagan live update sa People of Oroqueta. Ang lumayagan mo'y timailhan nga taga Oroqueta juga. Naaman pero dili ingon ani ka presko, dili inani ka gwapa, dili inani ka kanang matawag yun na to nga lumiyagan siya. Lahi man lang lumiyagan to kay mura man to sila nakaglota. Palit, minute. Mga bot ko dito. Lumiyagan dito
Sumpungan ng norte, nakapalot na. Lagi murag lahi na gid siya kung ano, lahi na aura ilang lumiyagan dito ba. Lumiyagan, mauro na sila tanan, kay mauro nagagat. Ang sa pag-ice na siguro. Da kanaw, tawag ko na siya na gadagandagan pang iyang. Hindi, ginagano. Miyagan, sir. Dagan ma'am sir, napay purot. Kabugnaw sa kagabion. Miyagan. Kabugnaw sa daplin sa Baybayon. Sir, ma'am, purot. Word po tira. Miyagan, ma'am. Shout out kay mga people sa mag-open nga floating playground karong March 18, 2023 sa Sapangdalaga sa Port of Caluya. Shout out to Joseph Iori, shout out to Myra Arado Lim, to Patrick Jan Balustri, to Givier Gavin Munlaga, to Tayuni Junior Joseph, shout out. Shout out to Ma'am Edna Iting. Oh my God, kamahal pero okay lang. Di lalim ang manlumayagan. Lagi. Then mahal pong gasolina, ma'am. Shout out ni Joey Badyang Kalimpon, to Patrick Jan Balusti, to Rach Links, to Greggy Abilo. Pila kilo, sir? 250 pesos. Sa una, jud ka people. Ako madumduman, ani. Kuhan jud to sa una. Kanang Lumiyagan. tuhog-tuhog system, tuhog-tuhog bases sa Lokay, kanang tukog sa Lokay, 8 kabuok G's, karon sus kinuha ko 250 pesos. Lumiyagan. Shout out to Alma Kagatan, shout out ko sa Maglaway ani my friend Summer Daguhoy Cardanyo, I love you. Wow, I love you daw from Almay Kagatan 2. Iyang friend Summer Daguhoy Cardanyo. Vine Div kalami labas kay lami pod ang presyo. Lami lagi pod ang presyo. Lumiyagan. Palit na mo og lumayagan, lumbag dagan. Alin na mo lumba na mog dagan. Lumiyagan. Sayo agad nakadunggo. Sayo bitaw. William Gomez, yes, salamat kayo. Nag-live dito. Gimingaw na kay ko ng lumayagan. Salamat, sir. Salamat po. Aying Flores, shout out. Mary Quinto, shout out. To Rolly Rodrigo, shout out ka natong tanan. Featuring tonight, Lumayagan of Lobok, Oroquieta City. Shout out all around the viewers, people of Oroquieta. To John Lim Chowa, to G4 Disipulo, to Negatag. Shout out Diet sa Takadali from Patrick Jan Balustri. Wahahaha. Mary Chris Laganay is watching. Chris Lawrence Olanda is watching. Tayoni Junior Joseph is watching po. Shout out ninyo. AK Villar, shout out. Lami jud kay dagko siya ka people and then dagko pag presyo. Shout out to Milalim Bakani. Milalim Bakani is watching. Shout out. 250. Rini Inopia, shout out ka people. Kalami ibana. Lumiyagan. Unsa oras sa pagkataman ati tata? Tayo mahalin. Tayo. Alas 10 napakadili mahurot. Tuan, yan ang sagaran diri alas 9. Sa kanila alas 9 no. Lumiyagan, sir. Lumiyagan, sir. Yes, shout out ni Almi Kagatan. Yang friend Summer Daguhoy. Shout out again. Lumiyagan. Lumiyagan.
Shout out to Chantal Morales. Calling all mga ka-people. Miyagan. Nga hilig o lumayagan, palit na mo. Miyagan. Umiyagan, ma'am. Miyagan. 250 ang kilo, ma'am. Isang kilo. Sherwin Katilok, shout out to Lenny Pinaran, Sariwa, Jun. O pa ni nahurutan, Apas Balde, ka-people. Anya na ni i-end ang live kung mahurot na dyan eh. Lami na siya kinilaw or kuan. Kanang, ano ito, ang pakuratan. Pwede po adubuhon, kanang paughon. May ka na ka-people. Lami po nistuhod sa mga taga-asag. Mag-agoy-agoy ka na ka-people. Nagi mag-agoy-agoy ano yun niya. Regards na most lumiyagan people of Roqueta. Ma'am Lenny Pinaran, shout out. Adobo ang lami dyan. Lami manitanan, ma'am. Lagi buhi pa mo pa mo kay pagdunggo ani. Gitagbo dyan nato sila ba? Oh, hayag ang bulan per abunda man. Lagi dagan galinya pa dito. Adi rin, adi oh. Sa dapit sa tabuan. Nawala yang ikog o gadagandagan pag una iyang kuan o. Nawa to niya to mga ka-people. Ay kalami adobon. Saan man ni mo na imo ah? Kilawan ni mo. Salamat. Pilay kilo Arcel Ams. 250 lamang. Ilamang-lamang, nabi natong 250, no? May giyon ni Auntie Tatagod, galing tindi na to ni na maligay siya. Ilamang daw. Bitaw, ang tinuod, jud ka people, dollar, jud siya. Sa una, magod ka people, among nadumduman, jud ka people, kay ang G's, 8 ka buok sa lokay nga tuhog. Then, abtan po na ko na sa una nga piso, usa. Then, nakapas po ko na sa una nga tuludos. Ang uban pagid sa una ka people, kanang time og ting eleksyon, panghatag. Tungod sa ka abunda. Pero karon ka people, very dollar na. Miyagan, sir. 250. Parang kami tag-iyan eh. Pila to? Amo pila kilo atong yang burot. 140 daw. Asa di si kuya? Ay, nata di ay. Bro, bilang ni bro. 140 na. Oh, so 160 na dyan today. Sige na lang. Iguan na lang. Kay ganito 50 kilo. Dili to 50, Ma'am Lenny. Oh, mahal lagi. Mahal pas baboy lagi, Ma'am Lenny. Magbuhi na lang tag lumiyagan eh. Kung pwede lang tani itigway ani atong tungod, magtigway na lang taan eh. Ano itong gobal? Wow, nakita po ni mo. Kun pati tata daghanan dagang maibog. Uan. Ha? Nangita man ko po lagi mo kauban ni mo oy. Ibalin daw ni paliog ti tata. Nang diri nagdagan ang dugo paliog tingkit eh. Na ka people. Ang dagan ang dugo. Daw no? 140. Kalami. Miyagan, Dok. Nang palit yun mo ka people ani ami diri sa Lubuk. This is the sign nga fresh jud ang lumayagan ka people kana makita bitaw nimo yung red nga gadagandagan
That's their squid blood. Ay, patay ka rin. 160 na to. Dari 140. Lapalitan ng tate ka ate May. May rado lim kung naalang ka diri. Nang I need you. Char. Dapat mo uli ang taka diri. So much more. Dili ta mundang panig din ni Maurot. Shout out ninyo diha. May gabiis na ng viewers sa People of Rukita. Q Kin M Resale. Wow, nice naman na lami Jun. Ang lumayagan ba titata kung tingbulan mawala Bulan kung bulanon ka ng bulanon kay walay lumayagan no? karong nyo mahal pa gid ni kay ano. Una dili na kupit lang nyo. Ay okay bulanon. 250 sir. 50 sir, 250. 250. Ay, dagmay dito kayo. 100. Dagmay. Dito ko. Yes sir Roy Hermo, shout out sir Roy. Buhi jud. To Ma'am Jalin Tison Pirotso. Buhay na buhay ang lumayagan natin. This is a sign na very fresh. Ang amigo ka na eh. Palit na nung buwan nita. Driver motor ba? Tara, di ka dito. Lumiyagan. Hindi po niya. Kaya kaya niya ang kon. Lumiyagan. Tira, bro. Dagko. 160 dito sa unahan. Tapos. Lowinela Taladwa, pilay kilo. 250. Chris Labadan, shout out to Clintoy Pod. Lumiyagan do. Kikin MR Seal, shout out. Joseph Yuri, love you all. Love you too, Sir Joseph. Maglaway ang dili mo palit. Hapit na maurot yung mga isda pa, no? Napay dagan? Napulo ka kilo. Ano na man may gapad. May na kay best friend mo, classmate mo dito sa stall at itata. Lumiyagan ma'am. Kabalo ko gihidlaw na dyan mo ani ka people mo nang pamalit na dyan mo. Wow, lamia oy. It's very delicious. Lumiyagan. For only 250. Anak man siya titata, butangan niyo daw only 250 or 250 lang. Yes, Sir John Steve Sinat. Dili kaabot sa kanubay namig lubok dapit sa kaning bitaw na mga motor parts Ina tinunga big shop. Labi tinunga niti. Ay gibalin na di ha. Napo si Brad. Ay dapit sa tinunga big shop nga branch 2. Unahan nga may sa Petron bitaw sir. Sir John. Lumiyagan. Burot. Shout out may Ma'am Scarlett Sanchez. May Ma'am Scarlett, shout out. Ay kalami sa lumayagan. Lumiyagan. 250 ang kilo. Ito nga, 250. Tunga 250. Pero believe ko sa mga taga Oroqueta kay bisag mahal, mahurot kaya mo dagan na gyud mamalit. Salamat. Sayo daw ta nag-live. Yes, sayo kita nag-live ka people kay sayo ta na nagbo. Sayo sad nindonggo ang baroto. Ano dako pud siya.
day mo ba day? May nabiyado. Dili man yung daghan. Ano ba na? Sige na lang tayo ng 300 na nagana po tagrasya nga. Bawi-bawi. Di daw. Lami ra ba kanon ning kwan? Kini isda kaon sa kwan. Isda kay dili ka dag. Munay dagat ka na ipakaon imong dagatonon ka ng laod. Asa ka nang? Pero man matulon te. Nara man og kung Asa man na siya? kayo. Kanang kuhan. Apa dili ka dagaton? Oo. Kana bitaw ikaon sa isda. Munay ipakaon sa kubugangan aron dili ka dagaton. Unsa man na siya kanang Anak tinuuhan kita, o unsa man na siya? Bitaw ka nga maglain ng ginawa. Anang baroto lumiyagan. Ah. Lumiyagan. Kay kanang uban nga dagko na ilan man ang kaunon nilang gagmay nga mga kauban. Ako dagaton lang ko ng dagat ng laod ubutomon ko. Di ko ubutomon busog ko ah. Nay ito mon galihok siyang ko ano. Lumiyagan. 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 140. Oh, dagko. 160 ato pikas diri 140 ra ni. Namo do? Ako ni kanong sulay batik. Ma'am Eva Soria, shout out to M Lance, to Real Grace Indonto Lamparas, shout out. Lumiyagan mo po na Shout out ka people, Sir Rene Inopia. Madonna, shout out to Ma'am Mila Bantilan, shout out. 250 ang kilo ka people, Blind Egg Boy, shout out. Shout out sa kumama sa proper Langkangan, lami kayo na kilawon from Cecil sa Bukidnon. Thank you, Ma'am Cecil Palanas, shout out. Kani ba na ito mun ga dagan-dagan no, yung dugo gyapon no. Hindi may lang na pulinig siya. Buhay gid siya. Mulangoy pamantingalin eh. Lumiyagan. May chihuahua no. Palangga kay ni ma'am ang iyang dog. Na-share sa nina. Lumiyagan. Sa mga gusto dito mo palit mga viewers sa People of Oroqueta, naami diri karon sa Lobok, unahan sa Petron do sa Tinunga na Bakehouse nagpwesto. Sayo meron ka people kay sayo manggod ang pagdunggo sa Barotsu. Sayo po nang nanguha, dagan-dagan po silang nakuha ang gabi una. Regards na lang ko diha, ingat mo soon palit ako diha from Ma'am Lenny Pinaran. Mark Caleb og kalami adobon. Lami lagi. Shout out na lang lami gid siya. Munang palit na jud mo anhin na jud mo diri. Isa may di lamian ana ka Lumiyagan, people. ma'am. Minglangoy pamangani ila ang isla. Yes, naka-live gid ka ron sir. Giubanan ako sa atit tata ani. Dagan ni lag kuha diri na. Unsa nang lagsado? Lumiyagan, sir. 50 sir. 250 ang kilo, sir. 50. Sige mga kapulisan, palit na mo. Yung mga pulising labay. Ako sa una kay ganahan ko nila. Na unyara mo ng panakop sir, panamalit sa mga gulumay. Kumapan sa traffic enforcer kay. Magkunay, magpalit-palit na sila nako. Unyara mo panakop Lumiyagan, sir. ma'am. Ma'am, lumiyagan. Shout out may Ma'am Nelly Halaman Uba. To Ma'am Elma Teniedo Rondes. Maylin Angkot Manunog, shout out. Basta ingana, matingatan. Dire speakers, napoy ato ang burot dire. Ang burot. Unsa man na burot or sigarilyo? Unsa man gyud na? Ang sigarilyo unsa man puto siya? Unsa man tong sigarilyo gagmay siya nga version sa burot. Burot siya inig madako. Doble ni atong gi-live karon ka people, napay burot dire speakers. Tapad sa lumayagan kay classmate kuno ni sila kada gabi eh.
Classmate ni sila, morning area ha, ka people. Ha. Direta doon naka-display. Labian minimo ka doon. Na nakakita na mo, nami dire, nagpungko-pungko, may aning daplin. Ang burot for only 140 pesos. 250. Ang lumayagan mo ay 250. Bisko po kaya ang burot, no? Uy naman, nasagol nga, dili burot ni. Aman. Pirit naman eh. Pirit oh. Nasagol na siya, anak. Ay, disintos ni Danili. May laing kauban ba? Ayun, 200 na. Eh, kuha na, anak. Yeah, meron na. So ka people, palite po ni siya din yung burot, ha? Burot boss, 140 na. Ina na ba? Almegan. Asay sa burot na po, kay laing baligya sa uban pang mga adlaw, anak. O sa laing mga adlaw ba, namoy. Laing isda po. Ay, katuban. Sa ipot tuloy man. Tuloy malansi. Lugon. Shout out sa tanan padayon ta sa atong live shout out mga ka-people. Di nato ni undangag di ni mahurot shout out shout out sa Labas kayo sa tanan. labaas kay sa tanan. Burot for only 140. Ari dayon kay mahapdan mo. Utdan lagi unya pa mga alas 9 hurot na ni. Piting labasa iuli na mo og dili labas ang inyong kwarta. Inipalit ninyo. Libre Bila, bila. na mas kung mapalit mo. Libre na mas. Wala libre na mas papa. Libre na mas ko. Palit ka na mas ka. Wala libre lamas kay mahal ang sibuyas. Wala diri ra lumiagan ang nagatawa mo ko ani ka people kay ang kuan ba lumayagan mahal niya ang lamas mahal pod. Murag maekog na makamukhaon. Mahal mong lamas din, mahal mong lumayagan. Shoutout ko sa pamilya sa Villa Flor Lodge from Nelly Alaman, Uba. Yes, shoutout na tong tanan. Mayong gabi sa mga viewers sa people of Oroqueta. Shoutout mga ka-people, di kita mangundang, di ni mahurot. Bitaw ka-people, naaya diri available na to ha, burot. And lumayagan. Muna ang burot, o presko kayo. Gasiga pa na ka-people. Ay, namaligya rin dito ko. Na presko, gihapon. Unya pa may muli ka peoples. Kurot, lumiyagan. Oh, burot na sir. 140 burot sir. Bata. Labas kayo. Dagko kayo ba? 140 daw? Dito, ako bitaw madumduman ang burot sa una. Naaraginis mga sa akong panahon sa una 30, 50. Pinakamahal na gina 50 sa burot sa una. Dahil naman sa una karon kay gasolina pa lang daan, mahal naman. Muna sa una, magay akong naapsan din. Ang lumiyagan sa una, ang G's, 8 ka buok, gituhog. Nga karon kay lahi namang panahon. Comment mo diha, peoples, kay atong basahon. Panikamutan na itong mabasa tanan. Lumiyagan. Gikatog yung dako yung gipili, no? Ipalit yun niya dayon. Kung muda ko niya mo ni dalo papa. Oh, ganito pa ba? Ha? Dalo papa lagi, muda ko na siya. Hi from Taif, KSA, Cleo Rose Tanconchan. From Izag, Izzy Joyce, Latif Estrellada. 250. 140. Nagko. Ma'am, lumiyagan, ma'am. 140 ma'am. Di ba? Bata. Labas pa kayo ma'am. Nagko. 160. 160 ma'am. Yung game mo naman yung bata. 160 lang dito. Amo 140 na kayo. Brato ron po pagkumpra. Sole, kalami ana sir, special yung lumihan Isang kilo niya. ba? Kanila mi ni siya tinula og paksiw ni siya. Paksiw is life, anak, ka-people. Lumiyagan. Lumiyagan. Pwede rin sila pila. Wala? Lumiyagan. Oh, 140 ma'am. Halto kayo. Labas kayo. Nagko ko. 140 ma'am.
Nanihapon hapon mo tata. Wala to kay mo. Wala pa unya pa mo manihapon ni human ani. Ang timo-timo lang. Mutimo lang kani dim kilo-kilo pug kani di ka maibog ani miyagan. Lumiyagan. Di ka magkilo puti tata. Lumiyagan. Hindi gulay. Maglilo mo. Lumiyagan. Maibog ya pugas mo maligya. Kuha mo. Edad ko. Usahaw na nila. Kaya na. Ato nga po niyo, ma'am. Dungagan na to ni Kuan, ma'am. Pamedis. Nagsa mo. Tira? Oo. Taksa sila. Kirit mo ni. Sure, pagkapinan. Ay, nagtuloy kayo. Subaon to ni. Paano? From Ma'am Lina ko, 250 ang kilo, ma'am. Cleoros, tan ko siya, naan yun ko sa tanaw siya magina-feature kay mas labas pa lumiyagan o gurot. Soleil, yes, salamat kayo. Nico Dilatore, kalami anak, pusit, layo lang ko. Asam ka? 250 kuya. Pagmisa na. Okay, pagkuha na. Ito nga, alam ba? Tata, tunga daw. Sige, kajot lang nga, nagkuhan pa si tata. City Health Office o Roqueta. Lagi nga nung hindi makasa yung PS. Wala na ko nito kay job order pang ko nito. Regular mo ko sa city. Muna nana kong City Health. Wala na ni kanundong si Sir Namo. Sir, kanundong na tanang Sir. Saan ko doon? Tanawan na Sir, kagdan ko ka na magluto sa una. Ay, oh, dito ris. Ay, ano daw pagka? Sa blood bank. Blood bank, Oh. oh. Ikaw dito, ma'am. Oh, see, wala na siya ka. Nakadumdum. May pa si ma'am, nakadumdum. Ano, nahorot na yung lumiyagan ka, pips. I-follow niya ang people of Roqueta na to. Naka-follow na ba ka? I-follow ang atong page, people of Roqueta. Grabe ko pala kung 30 na yun. Kung saan ay mong same day? Ate M. Wala mo diretso ano nito na regular ra mo gila. Ilangan pa. Hi kay Sherlyn Urivilio, shout out sa Banga or Banga? Banga family sa Tulan. Lina ko, yes, mahal gyud. Sige lang, kung mahal ma'am, talag sa bitaw na. So, ubay-ubay ang viewers sa people, 140. Ah, 140, boss. Ubay-ubay atong viewers sa people of Roqueta ninyo. Maayong gabiin nyo diha, tanan. Labi na itong mga nanihapon pa o sa mga manihapon utro. Sa ganahan o lumiyagan, magkilaw. Nami diri karon sa Lobok naka-display. Nag-live ta karon people of Roqueta. Kaya itong gi-feature karon ang lumayagan rong gabi una. Ubay-ubay jud ang mga namaligag lumayagan. Pero diri ko naka-live sa kang ati tata. Mga banabana ni mo te pila po nakakilo tanan ng nasa imong ice box. Inyong kuha, kuya. Anong pito, ano? Mga unom or pito. Kahapon, patraman to. Lagi pa yung panahon te nga wala gid mo makuha te. Oo. Sa mata na lang niyagan. Napay mga panahon nga 1 kilo ra duha ray makuha ana. Gamay ra gyud ana, pero karon ubay-ubay gyud. Napay panahon nga abunda jud pug gayo. Kaya magbaguod na mo sa kadaghan. Kanang 200 na, 100 kape na ang kilo. Ano. Ma'am Nelly halaman uba tinuig gyud ko makakaon lumiyagan. Ay Ma'am Nelly asa de ka karon Ma'am Nelly? Miyagan, ma'am. Pwede ra ako palit og lumiyagan para nimo din ipa LBC na to diha. Adubuhon na to dani natong ipack og tape. Pwede ra inanaon, pwede ra makarga man sa courier. Di basta sealed lang siya kayo. Di po na siya madawat Ma'am Nelly. Pwede ra Ma'am Nelly palitan ti ka dire dayon ako ipadala diha. Asa din ni si Ma'am Nelly nga lugar na to ang active viewer karon sa Peoples of Roqueta. Kalami sa lumayagan. Maayong gabi sa tanan, live ta karon panagbo sa kagabion sa ato ang lumayagan.
nga gi-display dire sa lubok. Tuod ka naman nawag tong lumiyagan, nawala ba lumiyagan. Bitaw, ali na mo ka people, hulutan na ninyo ni. Palitin nami sa ati tata og lumayagan Lumiyagan. for 250 pesos per kilo. Mingon ta kog only inyo, maikog ta mo yung only kay mahal. Dollar. Dollar, pero sige lag dollar din. Tangtang mga arthritis ninyo ni high blood, diabetes, apil, malaria tangtang. Lumayagan ka to 50 ra. Ra char. Mo yun yung kapipo na tag sure kang ano ra mahal manggo dollar. Lumiyagan. Lumiyagan. Paguman kanina o kuwan sa mga regular na mo. Sir, pa-snack naman. Pa-snack ni. Papalitan ka niyo. Sila rin magpalit sa Mesinina. Gamay mo ko isa. Kami waman mi nagpalit sa una pa man. Kami ra nang magpalit sa Lumiyagan. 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 Shout out from Bantayan Island, Ricame Arellano Ending. Aninikad Lods. Haha na dili maapil ng aninikad ug LBC Ma'am Nili kay manimaho. Kuan lang kanang imo lang lumiyagan, pwede ra ka na mapalitan na ato ipadala dira. Lutuon na mo daan. So much more mga ka-people, nagkagabi na no, alas 7, hapit ng alas 8 gabi hapit na po maurot atong baligya, palit na mo diri ka-people, din hinahinay po kung uli una, kay manihapon po mi, biyan sa na mo sa titata. Salamat kay Ati Tata sa pagtambay na mo ron diri sa imuang pwesto sa Lumayagan. Once again, mayong gabi atong tanan people of Oroqueta sa atong mga nagrobing, hala ayaw sa mo panakop. Palit sa among Lumayagan. Unya na mo pag panakop kilaw sa amo. Kita na mayong gabi people of Oroqueta. Comment lang mo diha sa inyong ganahan nga masayran, ipa-feature uban pa nga ato ang mabuhat para sa ato ang mga ka-people. Once again, this is Jan Lim, inyong friend online. Shoutout ito ni Ma'am Annie Romanilios ug sa uban pa nga viewers sa people of Oroqueta. Shoutout ito from Lower Lobok, Sir Gary Fernandez. Shoutout ito sa Chopstick Resto Bar, sa iGrange. Shoutout usab sa mga taga-Tinunga Bakehouse. Shoutout usab sa itong mga solid followers and supporters of Mang Inasal Oroqueta. Shoutout to City Health Office Oroqueta Putuo Di. Shoutout daw from Benz Boy Ometer from Kanubay. Shoutout to Ma'am Rosalina Mercurio. Shoutout to Dumamag Anding. Shoutout taga-bunga man ko idol, diri lang ko nagpuyo from Recame Arellano Ending. Dagan nga view karon Tina De La Torre, shoutout. Ug sa uban pa nga viewers sa people of Oroqueta, once again maayong gabi og palit na mo og Lumayagan. Salamat ka people.